Pag kinamot ata kay lami kay kaon sa magkinamot ha. Paborito kay nino kong inani nga pagkaon mga par. Inyo. So mayong gabi kanatong tanan mga par. Nihapon neta sa ako mga viewers o sa ako mga subscribers niya. Manihapon ta ninyo. Ako ang sida karon. Kanang kuani kanang laman loob sa manok kanang dugo atay o kanang batikon mga par. Lami gani siya parisan o kanang kanon nga mais. Nya o kanang cook. Pag kinamot ata kay lami kay kaon sa magkinamot ha. Paborito kay nino kong inani nga pagkaon mga par. Kaon lang ko yung kanon nga mais kung mauli ko diri sa probinsya. Punta ninyo. Muni pinaka-paborito ng rudan nga par kaning atay batikon sa manok. Ug dugo kanang gisaduhon ba. Ano ba na di mo kaon? Kasi tibaw ng lami kayo. Napalitan din yung cook. Shout out di ay sa akong mga supporters nga bukaon og ginani. Atay batikon. Kas kayo ni kanon nga mais mga par. May ubad arte kayo. Di mo kaon na ani. Naportir ba niya lamia? Pingis man kayo mga par ato ang punan ha. Hurot na atong punan. Yung mga par atong ipunan mga par gid. Puti nga ati. Ay pingis agad. Dami kayo baka timpla ba. Sakto kayo sa timpla mga par. Dami kayo ni ang ibahaw ba. Ako tagmayo kanon nga mais kay
Tagsar kay ni nga to sa syudad. Tagsar tong mga kaon ni nani nga to. Atong famous laundry mga par. Lamig ikaw ng kinamot. Wa. Lamig ikaw ni kinamot mga par. Okay kayo. Hindi sa probinsya mga par, kung di lang ka mag-arte-arte, buhi ka diri. Kasi mapunta sa probinsya niya, mag-arte-arte, apatay. Nya kita asam tayo butang mabuhi man ta. Batikon. Nami ay. Isukan ako para buyag eh. Yun oh.
Anong galing? Dari tayo mukbang ta dari lin. Finish. Thank you, Lord.